GMA Kapuso Foundation napiling beneficiary sa usa ka fundraising activity sa dakong resort dinhi sa Subo. Ani ang report. Ang GMA Kapuso Foundation o sana sa mga gisaligang institusyon dinhi sa nasod. Lain-lain ang Kapuso projects sama sa relief operations, medical and dental missions, suporta sa mga estudyante pinaagi sa unang hakbang sa kinabukasan ug uban pang mga proyekto ang malampusong nabuhat sa foundation aron pagtubag sa mga panginahanglan sa matag Pilipino. Sa milabayng weekend atol sa Christmas tree lighting ceremony sa J Park Resort diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu, formal sab nga gisugdan ang fundraising activity. Sa matag Christmas star nga paliton og isab-it sa Christmas tree sa usa ka donor, 100% niini muadto sa Kapuso Foundation. Gawa sa Christmas tree lighting, gibuksan sab ang art gallery diin ang matigom gikan sa mabaligya nga paintings, 50% niini ang padung sab sa GMA Kapuso Foundation. This year we feel the GMA Kapuso Foundation is the one that we have to help because you're really doing good, really serving the people. So we would like to be part of your program or your project. I've always believed that the GMA Kapuso Foundation was a foundation that can be trusted to ensure that the money that's raised is really directed to the people that need it the most. Those who are less fortunate, those who have been marginalized for a variety of different reasons. And it's important that those folks get the chance to get back on their feet, get going, and come part of contributing to society again. Ang kalihukan gitambungan ni GMA Kapuso Foundation Executive Vice President and COO Ricky Escudero Katibog kinsa malipayong tungod kay pinaagi ni ining fundraising activities, mas daghan pang mga Pilipino ang matabangan. Ang mga donasyon idugang sa pundo alang sa mga proyekto sa GMA Kapuso Foundation sama sa pagtabang sa mga eskwelahan ug tinunan sa lain-laing probinsya sa nasod. We want to invite everybody, especially this Christmas season. Nako, sana ho sabay-sabay tayo magdasal na matapos na ho ang pandemya. And the best way to celebrate that is by sharing our blessings with others. So please, share your blessings, come here, and buy a star. Ubanik Lance Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.